na ako'y nabasa sa Facebook ba. Dito giingon nga ang mga Roman Catholic kuno nga mga weak katubang dili magtuon sa pagtulunan nga Roman Catholic mao kuno'y mamahimong mga protestante. Unya kato mga protestante daw nga nagatuon mga nakabalo na gyud mamalik kuno sa pagka Roman Catholic. Unya butangan din nila sample kato mga sikat ka defenders sa Protestants. Butangan nila sample nga mga pastor nga nagpabautismo na namalik. Kinakakita na kuno sa kamatuoran namalik na daw sa Roman Catholic. Siguro na yung mga punto ngayon ana no. Pero parang nako nga gikan po sa Roman Catholic. Unya ni gawas dili na tinuod ay. Kung tinuod jud ka nga magsubay mangita og kamatuoran unya itandi nimo ang tudlo sa Roman Catholic sa kung unsang ginaingon sa Bible, mahimo kang protestante oy. Ano nakaingon ko? Butangan ako sample ha, kung magtuonan jud ka. Na ako'y libro sa CFD. Tinuod ba ning sa CFD ning libro? Matod pa din kini sinulat ni Brother Chris Husol. Kunya gi-acknowledge ni Bishop Wilfredo D. Manlapas. So kani tinuod ni nga reference sa Roman Catholic. Kay Roman Catholic nagsulat unya gi-acknowledge pod sa usa ka obispo. Now atong tan-awon na kung magtuon gyud ta. Atong tan-awon unsa ang kalainan sa pamaagi sa pamahayag sa Roman Catholic ug sa mga pamahayag pinaagi sa Bible mismo. Sa unang bahin niini gisgutan matuod nga simbahan. Unya doon na explanation ni gamit sa passage nga Matthew chapter 4 verse 4. Ginaingon, dili mabuhi ang tao sa panlamang kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Sakto ni. Kung na kay Biblia, kung mabasa ka Matthew chapter 4 verse 4, mabasa nimo nga si Jesus miingon nga ang tao dili mabuhi sa panlamang kundili sa matag pulong na magagikan sa baba sa Dios. Sakto ni. Kagikan sa Bible. Ang problema kung giun sa pag-explain. Tanawon to sa pag-explain. Matod pa ang gipasabot sa pan mao ang material nga mga butang. Ang gipasabot kuno sa pan mao ang material nga mga butang. Sakto ba? O nagbuot-buot lang og interpret ning gasulat ani nga si Mr. Chris Husol. Unsa ang context sa Matthew chapter 4 verse 4? Mga nag-unang passage diya. Ang Matthew chapter 4 naglarawan o naghisgot sa pagpuasa ni Ginoong Hesus. Human siya nagpuasa, siyempre nagpuasa, wala di kaon, igutom. Gihimo kadto nga opportunity ni Satanas aron nga tintalon si Hesus. O sa ingon ni Satanas, kung tinuod ka nga anak sa Dios, himuang pan kining bato. Literal ba nga pan ang gipasabot? Of course, literal nga pan. Kay gigutuman. Kung gigutom ka, ang tambal sa imong kagutom, kaon. Ang pan, makaon. So, klaro dito nga katong pan gipasabot, literal to nga pan. Pero giun sa pag-interpret, matod pa, mga material kuno nga butang. Gi-generalize, material nga butang. Magisod ang material nga butang. Kaning baso, material nga butang man eh? Material. Pwede mo kaon ng baso para matambalan mo kagutom, human ka nagpuasa? Dili pwede. Dapat specific ang imong explanation base sa kung unsa ang ginaingon sa pulong sa Dios sa Bible. Ang tawag ana, exegesis. Sabto nimo kung unsa ang gipasabot sa nagsulat, sa nag-ingon. Dili kay buhatan nimo og laing meaning nga ikaw ra pod nagbuot nga layo ra kaayo. So diha pa lang daan
Kasimpol ang sabton pan. Unya material nga butang kalayo. Layo kayo. Unya na pa jud sumpay ha. Atong tanawon. Ang gipasabot sa pan mao ang material nga mga butang. Ug ang gipasabot sa pulong sa Dios mao ang pagtulun-an sa Dios o relihiyon. O napansin ninyo? Ang gipasabot kuno nga pulong sa Dios relihiyon. Sinonim ba ang religion ug ang word of God? Kita nimo ang diferensya? Ginasaway ang mga Protestante nga Bible alone. Ang problema, ang tinudluan sa Roman Catholic dili man subay sa Bible. Base ra pod sa ilang gisabutan pinaagi sa kaugalingon nga panabot. Layo kaayo. Mangutana mo, di day pwede day nga mamalandong ta o himuon na tong meaning sa atong gibasa kay gikan sa atong meditation. Nagwarning si Pablo sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 8. Sa Bible ta mo basa unsa ingon ni Pablo. Apan bisan pa kun kami uusaba ka anghel nga gikan sa langit magsangyo kaninyo og maayong balita nga supak sa nasangyaw na namo matinunglo siya. Si Pablo nagsulat ng daan nga dili ka pwede magdagdag bawas aning trabaho sa pagpamahayag nimo sa kung unsa ang ginaingon sa pulong sa Dios. Ang author aning libro nga si FD kada kong dagdag bawas o lahi no. Lahi gyud ko sa Bible ka. Simple kay nga verse dili pa matudlo og sayon. Himuan pag yung patuyok-tuyok. O lahi. Una nga, ako, ingon man ang katong mga Roman Catholic nga magtuon gyud sa pulong sa Dios. Ubiya oy. Dili man ka matagbaw gyud sa tinudluan nga dili mao. Kay matud palagi sa gisgutan nato nga verse, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nga magagikan sa baba sa Dios. Now, asa man gyud nato karon makuha ang pagkaon nga pulong sa Dios? Kung kabantay mo sa misa, inig-abot sa Liturgy of the Word, hindi ko magbasa maingon ang pulong sa Dios. Asa gibasa? Asa gikan ato nadungog? Gikan sa Bible. So kung gusto ka mo kaon sa pulong sa Dios, basa ka og Bible. Unya kung naay mamahayag gani nga lahi sa giingon sa Bible, ayon na tuuhi. Tungluha na. Unya kay nasipyat man ron. Magsigi pa jud ka diha. Oh. Bible na. Subaya ang Bible, unya itandi ang tudlo diha. Tan-aw na to. O dili ba ka mahimong Protestante. Maayong gabi o mayong adlaw kung asa magkakaron. Hangtod sa sunod.